baloy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa nga tanan. Jesus maluy ka kanamo, pasaylon mo kami, ang salagidong tanamo, dili na mag-usab kami. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, padayon kita nga magampo alang sa panginahanglan karon sa kalibutan, ilabi na gyud ang kasulbaran ining atong giantos nga pandemic. Padayon pod natong iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa ato mga benefactors and donors sa ilang pagsuporta sa ato mga proyekto dinhi sa simbahan, ilabi na gyud sa ilang pagpamalit karon niining atong gipamaligya nga hope and opportunity slots nga mao atong gamiton sa atong pagpadayon pagkumpleto sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami biyaan sa imong grasya, kay pinaagi niini mahimo kaming madasigon sa pag-alagad kanimo, ug maangko namo kanunay ang imong panabang. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si Azarias mihunong og mibarog didto sa kalayo ug nagampo sa kusog nga tingog. Tungod sa imong ngalan o Ginoo, ayaw kami tugyan sa kadautan sa kahangturan, ayaw kawanga ang imong kasabutan. Ayaw kami pagkuhai sa imong kaluoy tungod ni Abraham, imong minahal, ni Isaac imong sulugoon, ug ni Israel imong balaan, nga imong gisaaran, nga imong padaghanon ang ilang kaliwat, sama sa mabituon sa kalangitan, o sa balas diha sa kabaybayunan sa dagat. Kay naut-ot kami, o Ginoo, labaw sa bisan unsang nasod, naalaot bisan diin sa kalibutan ni ining adlawa, tungod sa among kasalanan. Karong mga adlawa wala na kami hari, propeta o pangulo, walay hinurot pagsunog, walay sakripisyo, halad o ensenso, walay dapit nga arang halaran sa unang mga bunga, aron makapahimuot kami kanimo. Apan uban sa maynulsulon nga kasing-kasing ug sa maobsanong espiritu dawata kami, ingon og mga hinurot pagsunog nga karnero og baka o linibo nga pinatambok nga nating karnero. Busa dawata ang among sakripisyo diha sa imong atubangan karong adlaw, samtang nagasunod kami kanimo sa walay pupanagana, kay ang tanan nga nagasalig kanimo dili gayud kaulawan.
Ug karon nagasunod kami kanimo sa bug-os nga kasing-kasing, nahadlok kami kanimo ug nagaampo kami. Ayaw kami himua nga maulaw, kundili tagda kami diha sa imong gugma ug dakong kaluoy. Palingkawasa kami pinaagi sa imong kahibulungang mga buhat ug hatagig himaya ang imong ngalan, o Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Ang imong mga paagi, O Ginoo, ipahibalo ka nako. Tudloy ako sa imong mga agianan. Aga ka ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloy ako. Kay ikaw man ang Dios nga akong manluluwas. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Ug ang imong kayo sukad pa kaniadto. Sa imong kaluoy hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Maayo ug matarong ang Ginoo. Sa ingon iyang gipakitaan sa dalan ng makasasala. Iyang giagak ang mapaubsanon ngadto sa katarong. Iyang gitudluan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa mong ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona miduol si Pedro kang Hesus og nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katawo ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Hesus mitubag, dili kay makapitura, kundili kapituan kapito. Kay ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag milyon ka pesos, ug tungod kay wala man siya'y igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon. Lakip ang iyang asawa
ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon at tubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon akog apikiha, kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tao o gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pesos. Gilabni dayon niya o gituok o giingnan, bayre na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw intawon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya musugot, hinunua, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo ug nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginlan nila sa tanan. Busa, gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, banyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang, kay nagpakiluoy ka man kanako, angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon. Ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Hesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana, ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kun dili kamo mopasaylo sa inyong isig katawo sa kinasingkasing gayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, nagpakiluoy si Propeta Daniel sa Ginoo. Nya iyang gipakapinan nga maluluyon kay ka Ginoo, dili gyud ka mobalibad sa paghatag og pasaylo sa imong katawhan nga mahinulsulon. Mao na ang conviction ni Propeta Daniel. Unya, diin man niya gibase tungod ni ining atong tubag sa Salmo Responsorio nga nag-ingon, hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. Kamo mutuo ba mo nga ang Ginoo maluluyon kaayo? Unya, si Kristo tinuod gina niyang giingon nga maluluyon kayo ang amahan. Gani daghan kay siya mga gipangsulti aning kaluoy sa Ginoo, na ay kaluoy atong gitawag katong prodigal son nga gikaluy-an sa amahan ang iyang anak, ang mga kaning mga makasasala bisan gani si Kristo katong gilansang tupad niya sa cross, iyang gikaluy-an, gidaan niya sa paraiso. Pero dunay requirement ang maong kaluoy nga usahay di ta kapasar. Unsa maning maong requirement? Naa sa atong ebanghelyo nga kun dili ta maluoy sa atong isig katao, dili sa ta kaluy-an sa Ginoo. Mao na nga kining nakautang og dako kayo milyon ka pesos, nakautang siya siyang agalon, ibaligya na unta ni siya, ipapriso, ibaligya ang iyang apil, iyang mga asawa, iyang mga anak, niluhod siya, nagpakiluoy, gipapas, kay maluluyon lagi ang Ginoo, gipapas ang iyang utang. Pero paglakaw na niya gikan sa Ginoo, o gikan sa iyang agalon, nasugatan niya ang iyang kauban nga nakautang lang niya pila ka pesos, iya dayong gituok niya pag luhod sa iyang kauban, nisulti sa samang hangyo nga maluoy taon kanako, ayaw kog apikiha. Iya jong gipapriso. Pagkahibaw ani sa kanini ang agalon, ginganlan siya banyaga, niya gipapriso siya hastang iyang mga anak o iyang asawa hangtod makabayad siya sa utang. Pasabot,
kanabitang mangumpisal ta, nya gikan tas kumpisalan, gianaan na tas pare, nga ako nagpasaylos tanan mo mga sala, nya buluag man din na imong dughan, maingon day kay salamat intaw napasaylo nako. Nya pag-abot nimo sa inyo, nakita na pud nimong imong anak nga tapulan kaayo. Maura gyapon iyang gibuhat katubang paborito nimo ba nga kasukan gid niya ba? Mao na sa imong nakitaan, nya niingon na sa kaniya, "Ngano imo maning balik-balikon? Di jud ka kasabot, kapila naman ti ka gipasabot." Nya imo din siyang kasukan. Unsa may mahitabo? Kakita man Ginoo na, kadtong gipapas nga sala nga imong gikumpisal, ibalik tos Ginoo og silot nimo. Mao na siya. Manalitan, mangumpisal ka nga, ako padre, nakakuan ko, nakapanglibak yug ko. Ana, sige, papas na imong sala. Pagliko nimo tusunahan, kita nimo imong kauban nga nisimba sad, nya gisitsitan gyud ka, gigoko jud ka. Uy, kuan ba? Kadungog ka ni kuan? Mayon na sa ka. Aw, ngano man di ay? Ay sus, mao ni istorya. Ala, tubay sa ka dito. Kadtong imong gikumpisal, ibalik sa to diha nimo. Mao na importante kaayo ang ato bang buhaton ngadto sa atong isig katawo. Ang buhaton sa Ginoo nato, ang ihatag sa Ginoo nato, ang iyang kaluoy nga way sukod, kinahanglan maorasan ng atong ihatag sa atong isig katawo. Mahimo ba ni nato? Lisod. Moingon dahil ta lisod kaya na pader. Oh, hasta pari, maglisod. Umbot lang mga madre, sayunan ba sila ani? Basta lisod. Pero mahimong sayon. Nga naman, tungod kay ang Ginoo, mao may musuplay nato sa grasya. Ang grasyas Ginoo maoy makapasayon sa tanang lisod buhaton sa tao. Muna nga pag-ingon ni San Pedro kausa, kung maunay standard sa Ginoo Lord, kinsa ra man day maluwas. Nya ningon dayon si Kristo, imposible ning mabuhat sa tao, pero posible ning mabuhat sa Dios. Pasabot, mangayo tag grasya. Nya unsao man pagkadawat nato grasya, kung maghimo na tag desisyon nga mobuhat sa gustos Ginoo. Dili ta magsigig analyze, mobuhat ra gid ta. Mao bitaw na nga nang magpatambag nako, nagpatambag nako kausa nga pader, kini bang pagpamunal aning anak pader. Nindot man sa tingali pader nga ato nang buhaton kay ang anak baya pader no og di gid nato pantunon na masimang gid pader labi na karong panahona kinahanglan yung pantunon nako magsalig ka sa imong latos. Magsalig ka ng imong yaw-yaw. Nako ayaw diha. Salig sa grasyas Ginoo. Nya kanusa man musud ang grasyas Ginoo, desisyon nga imo nang higugmaon ang imong anak maging sino ka man. Ang grasyas Ginoo mas mulungtad to. Kay kanang imong anak kung sigihan ani mong latos, gasalig ka na imong latos, ikakita sa imong anak sa latos, magtinarong na, ikawa na latos, wa na sad. Kaya nga naman, di man tumudot siyang kasing-kasing. Pero ang grasyas Ginoo, mudot sa kasing-kasing. Mao na, ang ato dinhing kuan, ang atong ebanghelyo, nag-remind nato na kinahanglan ang grasyas Ginoo, ang pulong sa Ginoo, mudot sa atong kasing-kasing. Kaya kung di kadot, dili nato ma-practice ngadto sa atong isig katawo, mubalik ang kapungot sa Ginoo, ang silot sa Ginoo mo balik nato tungod kay wa man nato puy ang iyang pulong. Kana bitang tao nga imong amo ba mo trabaho ka nya amo na nimo og makakita na siya nimo nga bisag wa siya diha nya naay mo report nga kanang imong tao bisag wa pay gatan-aw pas kang kugihana. Ang tanan ginimong gisulti iyag yung gituman. Unsa may mahitabo? Tagaan ka og reward. Kana bang wa siya kakita nya imong gituman, tagaan kag reward. Nindot kay na ang Ginoo. Si Kristo nagsulti sa dana, ningon sa siya, unsay inyong gibuhat sa tago, ang inyong amahan nga nagtan-aw sa tago, maoy muganti kaninyo. Pagkanindota ang pagbansay gyud sa pulong sa Ginoo.
So hinaut unta, di ni nato kalimtan labi na gyud diha sa atong pagpakigrelasyon sa atong mga kauban sa kinabuhi, pamilya, opisina ug mga organizations nga atong giapilan. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, magampo kita nga mapaubsanon ngadto sa atong maluluy-on nga amahan kinsa nahigugma kanato sa kanunay. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. kami. Nga ang simbahan mahiusa unta diha sa gugma ug nga makaambit sa kalipay nga gipadayag sa Santissima Trinidad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang namunuan sa atong nasod magmatinud-anon sa ilang pag-alagad sa katauhan uban sa kaangayan ug hustisya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa katapusang adlaw banhawon sa Dios ang atong mga igsuon nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Wamahan patalinghogi ang among mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, di man sa mong gugma, sa gupa ug santusa. Kining panog, kining lino, ginamasa kamot sa tao. Imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo ulangit nung amahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot Ginoo nga kining makaluluwas nga halad magpalingkawas kanamo sa among mga sala ug magdala kanamo sa imong pasaylo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo ang mga pagampo sa imong katawhan uban sa paghalad niining mga gasa, panalipdi kami nga nagsaulog sa imong mga misteryo batok sa tanang mga katalagman pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on og kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik gani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria nginahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
sala maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo o dili mo kami itugyan sa pagsulay hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. One breath, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one Lord. Magampo kita. Ginoo, kining santos nga pagkalawat, magbaskog unta kanamo, ingon man, maghatag kanamo sa pasaylo ug panalipod. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kidabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma
og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan, hinunual luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan o bulahan nga Birhen Maria. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi og hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kaluoy o pasaylo. Apan mahitabo ra ni siya kung kita sad kamaog yung maluoy ug mopasaylo sa atong isig katawo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos namo sa pagtuo, Ikaw ang among amahan. Manuwas, manunubos, O Ginoo sa nga tanan. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami. Ang salagi dumtanamo, dili na magusa.